Welcome back sa atong vlog guys. Karon nangita ta og kuan, lingaw. Di sa ta magprank-prank, skip sa tas prank-prank kay atong kauban duty man. So kanisa atong mga kauban karon, mangita mi og pagkaon. So unsay makita kanon. So guys, kung mo ka-subscribe sa atong channel guys, please subscribe guys. Og support sa atong kuan, mga buhaton nga way buot. So let's go. Ano intro guys? Let's go. So guys, parong may sakuan. Pagkauwaw may karon sa mong barangay. Kung na mo labay patrolon dakpan may kay kuan may mas. Mangita mi og kuan santol. Atong kinapasgan ba. So mo din barangay Bagtikan. Pinakanindot ng barangay. Kung makita mo yung naman guys, pagpantay mo guys kay Mamirahay digbayot. Ito mo kumpiyansa ani. Way tao, way mga bata. Madali kita rin mo ha. Kuya mo mangitag pagkaon guys kay Arimis Kalsada. Hindi mi sa bukid. Aquaman. Bambali na. Tara. So nara guys, santol. Pero may bunga. Mga buang. Uy, hangay na. Alo-alo. Asa man ka? Tara, santol guys oh, may bunga. Matang tagasin. I-vlog ni. Tara. Asa man kita? Matagasin guys para sa atong kuan, bayabas. Mamayabas taron. Atong buhaton tong kuan. Binuhatan sa una pag-eskwela. Mahinungdan nga wa ta na mag-eskwela. Bayabas. So guys, nausap itong plano guys no. Di na ta mo magsantol. Kung naman tao kuan. Bayabas. Pero mis bukid guys. Manso ta di mi masaag ani. Masaag, murag di taga dire. Ay. Hala. Karon ko kubalik diri ah. Karon ko balik. So guys, mo ni lugar diri oh. Perti ka green, perting green na kayo. Haman. Diha jumi mo kanso no. Di mi sana managok ba. Maglanggam dire. So, kita mo guna guys, kita may cameraman ron. Kada po ina nako oba telefon. Dire may manusok sana guys. Dire mo libang. Lami kayo punan. Puy aning bukid guys kay bugnaw. Bisan udtong tutok bugnaw. So atong kauban karon si Aquaman. Atong gi-hire sa Aquaman. So muna porma guys oh. Pasaka ta guys. Hanga kaayo kaning natin practice og bukid sa kasaka. Pantay way bayabas ha. Uy di ara. Niabot na mi guys. So guys, niabot na mi. Dani bayabas. Saka guys. Wow! Oh yes. Muna hinungdan. So na. Si cutting guys, muna bayabas. Kog dang dong. Nagkayabas. Ato tama ta, mga daan-dagan. Okay dong. Dagan ta. Oh yes. Muna guys, mga what happened guys, mga dagbong. Hinlo na guys oh. Pwede na katam na nugkuan. Jambo. Munta na ikat mo sa guys. Jambo. Dagan ko ka taka. Duha taka. So let's go. So punita magsama-sama diri guys kay nata sa bukid, nga pinakaladong bukid. Oy makadungog diring dapito. Basta bata, para sa kuman, una-una sa kuman. Sa kubo. Woo! Magkilid guys.
gusto mo mag-exercise, hari mo dire. Taas ra ko sa kasimana. Mapalit na number 1 nga electric fan. Tara. Ang ganda eh. Woo! Nabot na guys atong destinasyon. Yuh! So guys, ang anta guys. Fresh na fresh. Ilaw ang palibot. Maraming buang guys no. Pasensya na kayo. Kung may milingaw. What a nice move. Ilaw. Dili ka ba igang dire? Huwag na kayo dire kayo. Ay guys, paminaw dire. Makawas problema. Huwag ba? Huwag. Stress free. Bambarley. So guys, naruto na mo guys. Sa istorya, huwag kaon. Vlog na ka? Anong imo kong gibisan? Kay dako magagti dyan. So guys, humana may nang magbayabas nga on bayabas. Among sunod na trip is kuan. Santol na pod. So basta dira guys no. With review guys. Among eskwelahan guys. Sa una, elementary. Oh, sakto. Sakto ka day. Day lube. Inom sabaw. Kapag gamay sa badak ko. Igit. Mag-igit aron. Tay. Vlog. Mga may buto ay botong. Lube. Mga may buto ay manginom ng sabaw. Di buto ay day duwa. Timing guys. Na nagkopras. Sila si Kwan. Ang silingan. Diba? Nga hindi mo kaan? Hardlock mo ka mag-igit? Na may lower mind? So kailan mo ni guys? Mo ni ang Kwan, buwa. In English pa, bubble. Bubble. Buwa. Ano guys? Hoy. Buwa, ex bayaba. Paano ka? Ang labas ano guys, igit. Na. Ganda. Ano na? Indo. Tagilas buwa. So guys, malamig ka og buwa. Na-cancel na mo among santol kay kita may buwa. Sa English pa kuan baboy. Wani kaon si
alias Pogi kay unlock siya mag-igit. So tara mo iskilan sa una. Ibignaw ko iskilan. Charot. Joke. So tara, bin. So guys, amo nang home nun among video diri guys. So shout out ko sa mga iskilahan sa una pag-elementary. Woo. So guys, thank you guys. Hope po guys nga mo subscribe mo guys, mo support mo sa atong vlog nga video. So the end. So guys, naga. Ang sa atong request nimo? Lanew. So guys, before na to i-off ni guys, ay off ato i-end. Hindi off. Ato i-end. So mo na among kuan. Skilan sa una nindot na kadto. So what's up? Babush guys, see you next vlog. Kung okay ba ko sa vlog sunod. So babush.